pamilyang Garcia ng lawgaw og proyekto sa Cebu City. Gipahinumduman ta ni kanhi Mayor Tami Osmeña nga ang mga Garcia ni babagsab sa pagpatuman niya ni adto sa South Road Properties SRP. Matud ni Osmeña, sud sa daghang katuigan gipasaka ang kaso ni anhing Gobernador Pablo Garcia ang Cebu City Government kay gi-question niya ang legalidad sa SRP. But eventually, human sa taud-taud nga katuigan sa panaglali sa korte, nakumbinser ni kanhi Mayor Tami Osmeña ang korte nga legal, nakasubay sa tanang mga lagda, way balaod nga nalapas ang pagtukod sa kapin 300 hektaryas nga luna sa South Road Properties. So ingon si Osmeña, kini mga Garcia mao gini ang ilang taras